Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Buta Maayong buntag, maayong pakig-uban. Welcome na usab sa atong programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga paday naghatag kadaugan o kalampusan sa matag usa. Ug ako nagtuo nga ang Dios paday naguban og magpanalangin kanimo niining adlaw. Sa atong panag-uban ini maong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Idasig ko ikaw sa pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Og dili nato kalimtan ang pagpasinungog sa ihang pagkamaayo sa matag usa nga kinabuhi. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahong. Dios nga mao'y nagtudlo og nagiya sa tanan nga mingtuo kanimo. Sa tanan nga mihalad sa tibuok kinabuhi kanunay nimong giatiman. Salamat Ginoo sa walay hunong ang pag-umuma sa tanan nga misalig sa imong mga mensahe ug nagkinabuhi niini. Kanunay nimong gipabati ang imong pagkamaunongon, ang imong pagkamatinud-anon sa imong mga saan. Nasinatian namo o Dios ang imong pag-uban sa tanang panahon ug nagtuo kami nga hangtod sa imong pag-abot imo kaming ampingan, imo kaming tipigan, busa niya kami amahan. Magpasalamat kanimo sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Nagpasidungog sa imong pagkamaayo ug niya na usab kami aron imo kaming tudluan, giyahan sa pagpadagan sa imong kinabuhi samtang napay panahon. We declare blessing sa matag usa. I declare in the name of Jesus Christ nga imong panalanginan ang tanang makadungog makabati karon sa imong mga pulong sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amahan among isalig itugyan diha kanimo mong kinabuhi. Among angkunon ang panalangin, among angkunon o Dios ang imuhang pagtagbo sa tanan nga mga tikinahanglan karon sa imong mga katawhan. Sa pangalan ni Hesus. Amen ug amen. May buntag, maayong nga pagpaminaw. Welcome sa itong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo o kanako kanatong tanan. labaw sa tanang buntag. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan mahitungod sa libro sa Malakias. Kani ako nang gitagaan og uluhan, kinsa ba ang tinuod nga nangawat sa ikanapulo ug halad sa libro sa Malakias. Ako ning himo mga kaigsuonan ang pagpamalandong o pagpangayo sa mensahe sa Dios. Tungod kay daghan kaayo nga mga kanabitang mga nagwali mahitungod niini. Dunay mga nagwali nga ang tibuok katawhan maoy nangawat. Walay labot ang mga leaders sa simbahan. Duna po'y mga wali nga dili ang mga katawhan mo'y nangawat, kundili ang mga leaders nga nagdumala sa simbahan. Mahinungdan nga ako ning pangayo sa Ginoo nga sa atong nga panag-uban iyatang tabangan sa pagsabot sa kinatibuk ang mensahe. Kung para gyud asa, kung para kang kinsa kining maong mensahe sa Malakias kapitulo 1 hangtod gyud sa unahan mga kaigsoona. So ato ning tagaan og pagtagad sa atong panag-uban adunay usa ka oras nato nga diin himay-himayon kining maong mga mensahe sa libro sa Malakias. Ug ako kamong gidasig sa pag-share niini ngadto sa tanan nga mga kaila, higala ug sa tanan nga mga
kaigsuunan nato diha sa Ginoo para masayod ang tanan sa mga mensahe nga ato karong madunggan o ato karong masaluhan. Ako ning gipangayo sa Ginoo, gihatag sa Ginoo ang paghanay niini tungod kay daghang mga nagdiscuss niini nga moingon ko nga nagkasupake hinuon ang diskusyon. Ang diskusyon mahitungod sa pagpangawat para madipinsahan ang iyang doktrina, para dauton pod ang laing doktrina. Ang usasad nga diskusyon mga kaigsuonan, gibarugan niya ang iyang doktrina para dauton pod ang laing doktrina. O mo nay gitaagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban kung unsa gyud ang tinuod nga mensahe diha sa libro sa Malakias. Ang libro sa Malakias mga kaigsuonan, kini gi-address ni dili lamang sa mga opisyal o mga leader sa simbahan o sa templo, kundi gina-address ni sa tanang katawhan nga mga Israelita, gikan sa mga leader ngadto na sa mga gilideran. Og ang hisgutan dinhi mga kaigsuonan, ang saad sa Dios, ang mga katawhan sa Dios ug ang mga leader nakalimot sila sa saad sa Dios. Ug tungod kay nakalimot sila, giusab nila ang pamaagi sa Dios. Dunay mga nagmensahe mga kaigsuonan ang nag-usab sa mga ang nag-usab sa pamaagi sa Dios, ang mga leader sa templo, ang mga leader sa simbahan. Kung imo sang tan-awon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dunay mga mensahe gyud ang Dios nga direct gyud sa mga leader. Diretso gyud sa mga leader. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ablihin ninyo ang Malakias kapitulo 1. Kung imong tan-awon diha sa Malakias kapitulo 1, nya sugod kag basa diha sa bersikulo 6, specific kayo diha nga kining maong mensahe para sa mga leaders. Like example, mga pare, ang gisgutan dinhi mga kaigsuonan, gibadlong sa Ginoo ang mga pare. Ang maong mensahe sa kapitulo 1, grabe ka klaro nga para sa mga leader sa simbahan, para sa mga pare nga nagdumala sa simbahan. Ingon dinhi nga ang Ginoo nga labing gamhanan miingon sa mga pare, ang anak nagtahod sa iyang amahan ug ang ulipo nagtahod sa iyahang agalon. Ako inyong amahan, apan nganong wala man ako ninyo tahura. Inyo akong agalon, apan nganong wala man ako ninyo sunda. Sipalahan ako ninyo, apan nangutana gyapon kamo giunsa ka man namo pagpasipala. Atong hinumduman mga kaigsuonan, ang mga leader sa templo kaniadto sa panahon sa mga Israelita, sa wa pa moabot si Jesus Christ, ang Dios mismo makigsulti sa mga tao, pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa mga leader sa simbahan. Unya, sa diha nga nagpaabot ang Dios og mensahe ngadto sa mga leader sa simbahan, ang mga leader sa simbahan wa kasabot, nakalimot sila sa mga pamaagi sa Dios. Ug tungod sa ilang gihimo, gitagad gyapon sila sa Dios ug gipahinumduman sila. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan nga wala nila tarong nga pagdumala ang templo pinaagi sa mga halad. Ingon dinhi sa bersikulo 7, pinaagi sa inyong paghalad og mga hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran. Ug karon mangutana gyapon kamo, sa unsa bang paagiha nga wala kami mutahod kanimo? Inyong gipasagdan ang akong halaran. So diha sa maong mensahe,
nga grabe ka specific ang mensahe sa Dios alang sa mga pari, tungod kay ang mga pari niining panahon na wala sila magpabilin sa pagtahod o pagtuman sa pamaagi sa Dios mahitungod sa paghalad. Og matud dinhi sa bersikulo 8, sa pagdala ninyo buta mananap aron ihalad kanako, nagunauda ba kamo nga husto ang inyong gibuhat sa inyong paghalad og mga piang o masakiton mananap, nagunahuna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sula ninyo hatag ang inyong gobernador ug halad sama ni ana, kon malipay ba sila siya og hatagan ba kamo niyag pabor? Karon kamong mga pari, sulay ninyo paghangyo ang Dios nga kaluy-an kamo dili niya tubagon ang inyong pagampo ug inyo ra kanang sayop. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang libro sa Malakyas gina-address ni sa mga leader sa simbahan or gina-address ni sa mga leader sa templo. Ang isgutan din mga kaigsunan, mga pari, kay mauman ang mga leader sa templo sa unang panahon. Sila man ang gitagaan nga katungdanan sa pagdumala sa mga bulaton sa kinatibuk-an nga templo. Pag-abot ni Jesus Christ, giklaro diha mga kaigsunan nga siya ang labing pangulong pare. Siya ang pinakadako nga mga pangulo. Kay Ginoo siya, mangluluwas siya, ug siya ang gipili ug gipadala sa Dios para pasiguli sa mga katawhan ngadto sa Ginoo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan niya pag-abot diha sa bersikulo 2, ingon dinhi nga kapitulo 2:1, karon ani ay sugo alang kaninyong mga pare, kinahanglan inyo akong pasidunggan, kung dili kamo magpatalinghog kanako ug kung dili kamo magpasidungog kanako, tunglohon ko kamo. Tunglohon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong pangina kabuhian. Ingon dili tunglohon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong kabuhian. Gani gitunglo ko na man gani kay wala ninyo tumana ang akong sugo. Kastiguhon ko ang inyong mga anak ug ibagnos ko ang inyong naong sa tae sa mga mananap nga inyong gihalad ug ipanglabog ko kamo uban niini. Ingon dinhi sa kaning mao nga mensahe mga kaigsunan, ang mga nag-atiman sa templo, like sa gina-address man gyud ni sa mga tribo sa mga Levites or sa mga Levita sa panahon nga may pakanaog ang Dios og balaod gikan pa kang Moses. Sa diha nga may pakanaog ang Dios og balaod gikan kang Moses, imong makit-an diha mga kaigsuonan nga ang mga nagdumala sa templo, ang mga Levita, mga igsoon nga nahimong pangulo sa mga templo, wala nila tarunga pagsubay o wala nila tarunga pagdumala ang simbahan diha sa ilahang paggamit o pagdawat sa mga halad para sa Dios. Ingon dinhi sa kapitulo 2, imong makit-an dinha atong makita mga kaigsunan nga nasuko ang Dios. Ug sa dihang nasuko ang Dios, ang panalangin nga angay unta sa mga katawhan, angay unta sa mga tao, nisirado og niabli ang gitawag tunglo. Pag-abot sa bersikulo 4 mga kaigsunan, miingon dinhi sa ingon nga paagi, masayra ninyo nga gisugo ko kini kaninyo aron magpabilin nga lig-on ang akong kasabutan uban sa mga pari nga mga kaliwat ni Levi matod sa Ginoo nga labing gamhanan. So diha giklaro mga kaigsunan kining pulong kasabutan. Ang
gi tinaw dinhi mga kaigsunan ang pulong pagpahinumdum sa Dios sa kasabutan nga iyahang gihatag sa mga leader sa simbahan. Diha giklaro nga dunay kasabutan ang Dios alang sa mga leader sa mga simbahan. Nga kinahanglan tumanon sa mga pare o sa mga libeta ang ilang katungdanan. Ingon nga kasabutan tali nila og sa Dios. So diha giklaro dunay kasabutan nga gihimo ang Dios alang sa mga pare og sa mga libita. Lamang wala na subaya, wala na buhata sa mga pare o sa mga libita ang kasabutan. Ang gihimo sa Dios nga pagtulunan o sugo sa Dios alang kanila. So dinhi giklaro mga kaigsunan nga ang Malakyas kapitulo sa libro sa Malakyas sa kapitulo 1, kapitulo 2 giklaro diha nga gina-address kini sa mga leader sa simbahan. Diha giklaro mga kaigsuonan dunay corruption nga nahitabo sud mismo sa simbahan. Og ang nakita mga kaigsuonan sa kapitulo 1, kapitulo 2 gina-address ni specific kayo sa mga leader sa simbahan. So dili lang mga kaigsuonan sa kanang gitawag gobyerno sa atong panahon karon. Sa ato ang panahon karon kung imong tan-awon ang mensahe sa Dios aron ang Pilipinas bangunon gikan sa kaguliyang, gikan sa kasamok. Kinahanglan ang ato ang nasod, ang leader, mga kaigsuonan, mabag-o, mausab. Mausab ang mga kasimbahanan. Bantayanan kaayo mga kaigsuonan ang mga kasimbahanan og ang gipakita karon mga kaigsuonan kung dunay korupsyon nga nahitabo sa nagkalain-laing simbahan. Ang gisentro sa maong mensahe sa libro sa Malakyas dili ang mga tao kundi ang mga leader. Pero ang libro sa Malakyas mga kaigsuonan dili lamang naka-address sa mga leader kundi naka-address ni tanang katawhan sa mga Israelita. Subuti pasabot alang sa mga leader ug alang pod sa mga gilideran. So muni ato ang tan-awon kung duna bay mga mensahe sa Dios nga naka-address alang sa mga gilideran. Pag abot diri sa kapitulo 3, sugod diri sa versikulo 1, unya basahon nato ni didto sa versikulo 5. Ingon din miingon ang Ginoo nga labing kamahanan. Ipadala ko ang akong sinugo aron pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit mo adto sa iyang templo ang Ginoo nga inyohang gipangita. Ang sinugo nga inyohang gipangandoy muanhi og magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya, kinsa may makaharong inigpadayag na niya sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa tigputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari sama sa pagputli sa plata ug bulawan aron maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dad-on sa katawhan sa Juda og sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot na kaniya sama kaniadto. So diha giklaro mga kaigsuonan nga ang mensahe nga gikan sa Dios alang sa libro sa Malakyas nga atong makita gyud sa kinatibuk ang libro sa Malakyas ginasintro ang maong mensahe sa mga leader sa simbahan
Og diha giklaro nga ang trabaho ug buluhaton sa mga tao mao ang pagdala sa mga halad ngadto sa templo. Og sa diha nga limpyuhan na sa Dios ang simbahan, ang mga leader sa simbahan, mahimong balaan og mahimong makapahimuot na sa Dios ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Juda o sa katawhan sa Jerusalem. Versikulo 5 niingon dinhi nga ang Ginoo nga labing gamahanan nag-ingon, muanha ako kaninyo aron paghukom og pagsaksi batok sa mga salamangkero, batok sa mga mananapaw, batok sa mga bakakong saksi, batok sa mga agalon nga manikas diha sa suhulan, batok sa mga namintaha, sa mga byuda, sa mga ilo, ug sa mga dumuduong, ug batok sa mga wala magtahod kanako. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang prinsipyo sa Dios o pamaagi sa Dios nga gibilin o gihimong kasabutan sa Dios sa iyang mga katawhan, wala na sunda sa mga tao. Wala na sunda sa mga Israelita. Wala na sunda sa mga leader. Ang giklaro dito mga kaigsunan sa kapitulo 1 kapitulo 2 nga ang mga pari o ang mga leader o ang mga Levita ang ilang gihalad ngadto sa Dios dili na mga maayong halad. Dili na makapahimaya sa Dios. Dili na makapalipay sa Dios. Tungod kay gihalaran na nila ang Dios og mga dunay tatsa, dunay mga apan, mga buta, mga niwang, mga piang. Nya gipangutana sa Dios ang mga leader, kung inyo nang igasa sa inyong gobernador, malipay ba ang gobernador sa inyong mga gasa? So diha giklaro nga kon kita mga kaigsunan o ang mga leader, mga igsuon nga nagdumala sa mga simbahan, dili nila tarungon pagdumala ang mga halad o ang mga gasa nga gihalad sa mga katawhan ngadto sa Dios. Imbis ang panalangin mo abot, kalisod mo imo masinatian. Og pag-abot diri sa bersikulo 10 sa kapitulo 3, sa kapitulo 3 bersikulo 6, miingon na dinhi nga naghisgot na sa butang halad. Og ang hisgutan dinhi mahitungod aning pulong ikanapulo. Ang paghatag og ikanapulo. Ako mao ang Ginoo og dili ako mausab. Busa kamo mga kaliwat ni Jacob, wala pagayod mapuo. Kamo sama sa inyong mga katigulangan, naglapas sa akong balaod. Apan pamalik kamo kanako og dawaton ko kamo. So diha giklaro mga kaigsunan nga gikan sa kapitulo 1, kapitulo 2, diha gipakita sa Dios nga nasuko ang Dios. Imbis ablihan sa Dios ang panalangin, iyang giablihan ang tunglo. Pero tungod sa dako kaayo nga gugma sa Dios sa mga katawhan nga maong mga Israelita, imong makit-an mga kaigsunan gikitaga ag chance sa Dios ang mga tao. Gitagaan niya og kahigayunan nga makasinati pag-usab ang mga katawhan sa iyang panalangin. Mandot dinhi sa bersikulo 7, kamo sama sa inyong mga katigulangan. Yes, ang inyong mga katigulangan naghimo usab sa ingon. Ilang giusab, ilahang wala nila hatagig bili ang kasabutan nga akong gihatag kanila. Nga matud dinhi naglapas sa balaod, sama sa inyong mga katigulangan naglapas sa akong balaod. Apan pamalik kamo kanako og dawaton ko kamo. Nindot kayo ang mensahe diha sa bersikulo 7 sa Malakias kapitulo 3. Giablihan pag-usab sa atong Dios ang panalangin. Apan pamalik kamo kanako og dawaton ko kamo. Nangutana kamo unsa may among buhaton aron makabalik kanimo.
So dinhi giklaro mga kaigsunan, specific kaayo nga gusto sa Ginoo nga iyang makita nga buhaton gid sa mga tao. Buhaton gikan sa mga tao ngadto na sa mga leaders sa mga templo o sa simbahan. Kay sa kapitulo 1, kapitulo 2 sa Malakias, diha giklaro mga kaigsunan nga imbis nindot kaayo ang ihalad, ang pinatambok ug ang kanang pinakanindot nga mga buhi ang ihalad ngadto sa Dios, mga kaigsunan, dili na mga nindot ang ihalad, katunang na ay mga apan. Kung naay bigal mga kaigsunan, ang pinakaputoy, ang pinakagamay mo ihalad, ang pinakanindot, ang pinakadako mo ibaligya. O wala malipay ang Dios mga kaigsunan. Usab sa mga Israelit, sa mga Libita o sa mga pari ang kasabutan nga gihatag sa Dios tali kanila. Diha sa kapitulo 2 versikulo 4 nga atong nabasa kaganina mga kaigsunan. So dinis versikulo 7 mga igsoon, padayon ang Dios nga nag-abli og paglaom. Naggiablihan niya ang panalangin. Versikulo 8, mangutana ako, matarong ba ang usa ka tawo nga pagtikas sa Dios? Matarong ba sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Ingon dinhi, dili. So nangutana ang Dios mga kaigsunan sa tanang mga tao nga nagtuo og Dios, matarong ba ang pagtikas o matarong ba alang sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Ingon ang Dios, dili. Apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi, sa mga ikanapulo og mga halad. So diha giklaro mga kaigsunan, grabe ka specific ang mensahe sa Dios sa libro sa Malakias, naghisgot ni sa mga halad. Nga ang mga Israelita nagdalag mga halad ngadto sa templo, og ang mga nagdumala sa templo imong makit-an diha nga dunay korupsyon. Nga imbis ang mga nindot siguro nga mga halad nga gihalad sa mga tao ngadto sa templo, ang mga nagdala diha sa templo wala na ihalad ang pinakanindot, kundili ang ihalad ngadto sa Dios katunang pinakabati. Ang mga mananap nga dunay tatsa, mga buta, mga niwang, mga piang, maunay ilang gihalad. Diha giklaro mga kaigsunan nga ang mga halad wala na, ang mga halad nga maayo wala na ihalad ngadto sa Ginoo. So giingon dinhi mga kaigsunan nga mangutana ako, matarong ba ang sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi, sa mga ikanapulo og halad. Kini specific kaayo mahitungod sa ikanapulo, kay doon naman goy mga kanabitawng kasabutan ang Dios tali sa mga Libita, sa mga leader o sa mga nagatiman sa templo. Doon ay kasabutan ang Dios. Now, ato ning tukion kung unsa ang kasabutan. Kay kining pulong kasabutan, wala kay ni siya matuki sa mga nagwali mahitungod niini. Ang kasabutan sa Dios tali sa mga Libita, adto ni nato mabasa sa libro sa Numeros. Mahitungod sa pulong ikanapulo. Kay ang gisgutan dinhi mga kaigsunan, duhaman kabahin sa kanabitang buluhaton sa simbahan. Kanang gibuhat sa mga tao nga nagtuog Dios, mahitungod sa ikanapulo o mahitungod sa halad. So diha giklaro mga kaigsunan nga concern ang Dios aning duha ka kasabutan, ang ikanapulo ug halad. Nganong concern man ang Dios? Tungod kay mauni ang pamaagi aron i-bless niya ang katawhan, aron i-bless niya mga kaigsunan ang tanang mga katawhan nga nagtuo kaniya. Dinhi giablihan sa Dios mga kaigsunan ang pamaagi
aron ang panalangin moabot gyud sa matag Pinoy-anan sa iyang mga katawhan nga nagtuo kaniya. Ang pamaagi matud pa diri sa bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 10. Ingon dinhi gitunglo kamong tanan kay ang tibok nasod nanikas kanako. So dili lang ang mga leader dinhi mga igsuon sa maong bersikulo sa 9 hangtod sa unahan. Diha giklaro nga dili lang ang mga leader mo'y nanikas. Dili lang ang mga leader maoy kanang gitawag nangurakot. So diha sa panahon sa Malakyas, dili di ay gobyerno ang kanang gitawag nangurakot, kundili ang mga leader ug ang tanang tibuok katawhan sa nasod sa Israel. So kining maong libro mga kaigsuonan, alang ni tanang mga tao nga naghimog halad para sa Dios, nga naghatag ikanapulo og halad ngadto sa Dios. Pag abot sa bersikulo 10, dinhigi pahinumduman sa Dios ang mga tao para ang iyang panalangin nga iyang giandam moabot gyud sa mga Pinoy-anan sa iyang mga tawhan. Ingon dinhi sa bersikulo 10, dad-a ang tibuok ka ikanapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. So diha giklaro nga ang ikanapulo alang sa mga pagkaon. Sulay ako og makita ninyo, ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaong gayod ang mga panalangin. Dili ko tugutan nga mga mananap nga mulaglag sa inyong mga tanom aron ang inyong kaparasan mamunga ug daghan. Ato ni siyang tan-awon mga kaigsuonan kay kining paghatag og ikanapulo og halad, usa kini siya ka bililhon kayo atubangan sa Dios. Usa ni siya ka pamaagi mga kaigsuonan nga magdala diha sa atong kinabuhi og kadagaya. Nga atong hinumduman si Jesus mianhi aron makabaton kitag kinabuhing madagayaon. Kanang pulong madagayaon mga kaigsuonan, wala na'y makulang. Ang imong paningkamot dili usik. Ang imong pagpaningkuha dili mapakyas. Naningkamot ka sa pagpaeskwela sa imong mga anak, makahumana og makatrabaho tarong nga trabaho ug mahimo na silang panalangin sa imong Pinoy-anan. Mao nay kahimtang sa Pinoy-anan nga gipanalanginan sa Dios. Ug ang panalangin nga giandam sa Dios maangkon og madawat lamang sa mga tao nga wala manika sa Ginoo. Labi na gyud sa mga leader sa simbahan. Labi na gyud sa mga nagdumala sa simbahan. Giklaro dinhi mga kaigsuonan, dunay kasabutan nga gihisgutan ang Dios. Ang kasabutan sa Dios tali sa mga Levita, ang kasabutan sa Dios tali sa katawhan sa Dios. Sa diha nga ampingan sa mga katawhan sa Dios ug sa mga Levita, ang kasabutan ug ila kining ipadayon sa pagbuhat nga sa paagi nga malipay ang Dios. Ang saad sa Dios dinhi mga kaigsuonan, i-bless sa Ginoo ang ilahang yuta. I-bless sa Ginoo ang ilang dapit. Ang ilang dapit mahimong maayong puy-anan. Diin ang Dios maogyoy manalipod. Diin ang Dios Diod maoy mo proteksyon. Proteksyonan sa Dios ang mga panguma. Proteksyonan sa Dios ang mga pamuhi. Proteksyonan o panalanginan sa Dios ang tanang source of income. Maunay saad sa Dios ug maunay dili gayud pakyason sa Dios ngadto lamang sa mga tao nga nagpabilin nga matinud-anon sa pagtamod sa kasabutan sa Dios. Na unsa may kasabutan sa Dios tali sa mga Levita o sa mga pangulo sa simbahan. Diha sa Malakyas kapitulo 2 imong makit-an diha nga dunay kasabutan. Versikulo 4 sa kapitulo 2 sa Malakyas.
naama mo'y Biblia din ha, pwede ra gyud nga inyong basahon. Sa ingon ang nga paagi masayra ninyo nga gisugo ko kini kaninyo aron magpabilin nga lig-on ang akong kasabutan uban sa mga pari nga mga kaliwat ni Levi matud sa Ginoo nga labing gamahanan. Kay ang kasabutan sa Dios ngadto sa mga Levita, sa mga pari nga gikan sa kaliwat ni Levita, mga kaigsunan, nagdalag panalangin. Pero imong makit-an nga giusab sa mga Levita, giusab sa mga leader, dunay gipakita dinhi mga kaigsunan nga gusto sa Dios nga atong makit-an. Naunsa man di ay ang gusto sa Dios nga atong makit-an kining pulong kasabutan. Naunsa may kasabutan tali sa mga Levita ug sa Dios. Unsa man di ay sugo sa Dios ngadto sa mga Levita. So mudagan ta sa libro sa Numeros. Mudagan ta sa libros Numeros. Ablihin ninyo ang libro sa Numeros. Diha sa Kapitulo 18. Actually, kanang Kapitulo 18, naghisgot na sa trabaho sa mga pari. Naghisgot na sa trabaho sa mga Levita. Versikulo 21, diretso ko sa Numeros 18:21. Dunay kasabutan ang Dios nga igihatag ngadto sa mga Levita, sa mga nag-atiman sa templo. Ingon dinhi sa 21, gihatag ko ngadto sa mga Levita, ingon nga ilahang bahin ang tanang ikanapulo. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang tanang ikanapulo bahin kini sa mga Levita. Kay ang sinugdanan, ang original gyud mga kaigsunan sa tanang ikanapulo, kung imong lantawon sa panahon nga wa pay balaod, gina-address ni sa leader sa katawhan sa Dios. Si Abraham mga kaigsunan maoy number 1 nga panag-ingnan, ehemplo natong mga magtotoo. Kay sumala sa sulat ni Apostol Pablo, ikaw ug ako nga nahiusa kang Kristo, kaliwat kita ni Abraham. Nya dunay saad ang Dios sa mga kaliwat ni Abraham, mismo kang Abraham. Unya sa dihang nahiusa ta kang Kristo, ang sulat ni Apostol Pablo mga kaigsunan ingon siya sa Galacia Kapitulo 3 sugod og 26, 27, 28 man siguro na. Ingon diha nga bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, nahimo kitang kaliwat ni Abraham. Og madawat na to ang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Buti pasabot, apil ko sa gisaad sa Dios nga panalangin. Ang panalangin mo abot kung doon na tay buhaton, sumala usab sa gibuhat ni Abraham. Ang nahitabo mga kaigsuonan sa panahon sa Malakias, giusab sa mga Levita, giusab sa katawhan sa Dios ang kasabutan. Kay ang kasabutan nga gihatag sa Dios, tin-aw og klaro kaayo diha sa libro sa Numeros, Kapitulo 18, versikulo 21 sugod. Ingon dinhi nga, gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin ang tanang ikanapulo sa Israel, silbing bayad sa ilang paghalad sa tulda nga tagbuanan. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang tibuok ikanapulo mao ni kasabutan nga gisigutan dito sa Malakias Kapitulo 2 versikulo 4 nga mag-abli sa panalangin sa Dios. Ang problema mga kaigsunan sa mga simbahan karon, ang ilang ikanapulo ilang gipintal o ilang gipatukod bisag asa na lang. Ang uban gi-outing. Mao na nga ang mga leader sa simbahan napugos og pagpanarbaho, napugos og paninda. Ang nahitabo, ang mga leader sa simbahan sa atong panahon karon, dili na sila katarog tuon,
Dili na sila katarong og pagpamalandong pagpakigsulti sa Dios. Dili na sila ka tarong og paghatag og insaktong oras sa pagampo ug pagpangamuyo sa Dios para sa katawhan sa Dios. Kaya kung imong lantawon mga kaigsunan sa panahon ni Jesus Christ, ang mga leader ug mga pangulo sa simbahan, ang ilang trabaho usara aduhara atong makit-an diha sa kinabuhi sa mga apostoles. Sa libro sa Buhat, kapitulo 6 mga kaigsunan, ingod didto nga ang mga apostoles na busy na sila sa pag-apod-apod sa mga pagkaon alang sa mga lumad o dili lumad nga mga Grego, alang sa mga byuda, alang sa mga ilo. Kay nganong nabisi sila tungod kay grabe ka mahinatagon ang mga tao sa panahon sa mga apostoles. Grabe sila ka mahinatagon. Ug tungod sa ilang pagkamahinatagon, imong makit-an nga grabe ang kaluwasan nga naangkon sa mga tao. Matag higayon, matag adlaw, gidugangan sa Dios ang katawhan nga nangaluwas. Kung imong tan-awon sa kapitulo 2 sa Buhat, kapitulo 2 o kapitulo 4, basahan na ninyo. Kapitulo 2 o kapitulo 4. Ang kapitulo 2 magsugod diha sa 31. Imong makit-an diha nga ang mga magtotoo nagtigom sila matag adlaw. Ang matag adlaw diha mga kaigsunan wala na magpasabot og Lunes hangtod Domingo. Domingo hangtod Sabado. Ang hisgutan diha matag adlaw sa tigom. Imong makit-an diha nga dunay mga tawo nga magtotoo nagbaligya sa ilang uma, nagbaligya sa ilang balay ug ang halin ilang gitugyan sa mga apostoles. Unya ang mga apostoles mao nagbahin-bahin niini. Pag-abot diha sa libro sa pag-abot sa kapitulo 6 sa Buhat, nakalimot ang mga leader nga mao ang mga apostoles sa ilang trabaho. Ang ilang trabaho mga kaigsunan ang pag-ampo sa Dios ug ang pagsangyaw. Napasagda nila ang trabaho tungod kay nabisi sila sa pag-apod-apod sa mga pagkaon ngadto sa mga ilo ug sa mga byuda. Nakamatikod sila nga dili man ni atong trabaho. Ang atong trabaho ang pagsangyaw o pagpangamuyo ngadto sa Dios alang sa mga tao. Tungod sa giya sa balang espiritu, nagpili silag mga deacons. Diha na himugso ang pulong deacons. Diha na himugso ang pulong katabang sa simbahan. Ya, dunay mga requirements ang nahimong mga katabang sa simbahan. Unya, diha na to makita mga kaigsunan nga sa dihang doon na mga kaabag ang simbahan, doon na kaabag ang mga leader sa simbahan, doon na mga kaabag ang mga pangulo sa simbahan, makatarong na sila sa pag-ampo sa Dios, sa pagigsulti sa Dios, ug pagwali sa mensahe sa Dios. Dinhi gipakita sa Dios mga kaigsunan nga dili matarong pag-atiman ang simbahan kung walay kaabag ang mga leader sa simbahan. Sa panahon sa mga Libita, kung imong tan-awon, giusab nila ang kasabutan nga ang gipakita gyud sa Dios mga kaigsunan, ang gihulat sa Dios gikan pa sa panahon ni Cain ug ni Abel. Ang gusto sa Dios ang mga nindot nga halad, ang pinakamaayo. Gani kining mao nga mensahe gitipigan kini ni Haring Solomon. O ginasangyaw kini sa iyang libro diha sa Panultihon kapitulo 3 bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 10. Ingon diha nga pasidunggi ang Dios pinaagi sa paghalad og pinakamaayong abot sa inyong yuta. Kung buhaton ninyo kini, mapuno sa abot ang inyong mga kamalig ug manubra sa bino ang inyong sudlanan. Diha giklaro mga kaigsunan nga
Ang gihulat sa Dios, ang gitanaw sa Dios, ang pinakamaayong halad. Karon ang nahitabo mga kaigsunan sa libro sa Malakias, giusab sa mga Levita, giusab sa mga leader sa templo. Na ay korupsyon na hitabo. Ang pinakamaayo nga mga halad, wala nila ihalad ngadto sa Dios. Ang gihalad nila ngadto sa Dios ang mga pay, ang mga piang, ang mga buta. Apan bisan pa sa gihimo sa mga tao, kanunay giablihan sa Dios ang iyahang gugma, ang iyang kaluoy. Gitagaan gyapon sa Dios ang mga tao og chance. Iyang gipahinumduman ang mga tao, dad-an ninyo ang tibuok nga ikanapulo og mga halad. Karon, dunay kasabutan nga gusto sa Ginoo nga mulutaw diha sa simbahan. Nga mo resulta gyud sa pagbubo sa panalangin sa Dios nga kanang giingon dihang way kabutangan, mag-awas. Ang kasabutan mga kaigsunan mo ay gihatagag pagtagad diha sa libro sa Malakias. Naunsa ang kasabutan, baliko nato diha sa Numeros 18:21. Gihatag ko kadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin ang tanang ikanapulo sa Israel, silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tulda ngadto sa tabuanan. Mao ni ang kasabutan nga gihisgutan dito sa libro sa Malakias. Gani sa atong panahon karon, ang mga tao nga mingtuog ikanapulo dili tanan nga nisunod sa kasabutan nga gipakita sa Dios. Siguro usa ka nga mingtuog ikanapulo, pero ang imong ikanapulo ikaw mo'y nagbuot. Dili ang mga leader. Sa akong pagdumalag simbahan, daghan kaayo ko nga na sinatian nga dunay mga tao nga muhatag kinapulo. Muingon nga, Pastor, ibin katong sa unang panahon nga bata pa ko, wala pa ko magdalag simbahan. Muingon sila nga, Pastor, ang akong ikanapulo, gusto ko nga imo ning ipalit og simento. Unya, kanang wala man masiminto atong stage. Gusto ko nga naaman ko ikanapulo, halin sa among baka, halin sa among baboy. Gusto ko nga imo ning ipalit og siminto og para siminto ng atong stage. Unya nga mong pastor ato sa una, namula taon kanang namula. Nya tungod kay ang pastor sa una gyud mga kaigsunan, gitinguha gyud nga madasig gyud ang mga tao. Gidawat sa pastor. Niya nagmeeting ang pastor nga sa mga opisyal sa simbahan. Nya kay usaman sad ko ato sa mga magduluyugay sa simbahan. Makapaminaw po ko sa ilang meeting nga kisay gamiton nga kabayo kay sa moang panahon wala pa may karsada sa una. Wala pa may maagi nga motor. Wa pa gyud karsada. Ang dalan lisod pang agian sa karabaw. Kasagaran nga mga transportation sa una, kabayo, kalukdo. So gimitingan sa mga opisyalis sa simbahan, kinsa ang mga kinsang kabayo ang kargahan, kay di gani pwede gamitog balsa kay wala lagi dalan. Unya doon natoy mga sabot nga kayong-kayungan sa mga batan noon ang usa ka sakong simento. So muna nga nahitabo kay naamay hayupan sad ang amo ang pastor ato, ang duha niya ka hayupan maoy gikargahan. Ya ako ni siyang na malandong ko ani pag-ayo. Nga mo yung kung kaluoy di ay sa pastor no.
nga mao'y naghago, mao'y nagsakripisyo, pagwali, pag-ayo, makasinati pa sila nga hulgaon sila, makasinati pag yun mi kaming mga batanon kaniadto, libakon ang mga pastor. Unya sa panahon, himuon pag yun silang kanagit muingon tang boy. Suguon nila pag-ayo ang ilang pastor. Ilang suguon pag-ayo nga, pastor, kani trabahoan ni pastor. Kay ikaw may gibutang sa Ginoo sa simbahan sa pag-atiman, kani simintuhan ni pastor niya. Muingon po ang uban, pastor, kanang di ako'y ikanapulo, pastor, ipalit niya nig pintal. Mura ba og kanang wala na nooy panahon ang pastor sa pagtuon, pagpakigsulti sa Dios o pagampo, kay gipatrabaho na ang pastor. Munay na malandong ko pag-ayo ana ba? Kung para magyud asa di ay ang ikanapulo, unsa madi ay gamit ang ikanapulo. So dunay kasabutan nga gipakita dito sa Malakyas. Ang mga leader o ang mga Levita nagpuyo na diha sa templo. Karon ang mga katawhan sa Israelita, ang ilang halad ug ang ikanapulo, wala na nila tarunga pagdala sa templo. Imbis panalangin ang muabot tunglo ang mi kanang nisinatian. Grabing kalisod. Nganuman, giguba nila ang kasabutan sa Dios. Pero bisan pa ni ana, ang Dios wala malimot sa iyang gugma. Padayon nga giablihan sa Dios ang iyahang panalangin. Gidasig niya pagbalik ang mga tao. Bisan kung nanikas ang mga tao sa Dios. Ingon ang Dios, dad-an ninyo ang tanang ikanapulo, ang inyong halad, aron dunay pagkaon didto. Wala diha gipakita mga kigsunan nga ang ikanapulo, himuong pintal, himuong halad. Kay dunay kasabutan ang Dios sa mga Levita. Unsa ang kasabutan sa Dios sa mga nagdumala og nagatiman sa templo? Nga kung imong tan-awon mo na ang inyong simbahan. Ingon dinhi mga kaigsunan, gihatag ko ngadto sa mga Levita, ingon nga ilang bahin ang tanang ikanapulo sa Israel. Silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tulda nga tagbuanan. Munang kabantay mo, dunay mga leader sa simbahan nga ang ilang giatngan ang ikanapulo na sad. Muingon po ang uban, negatibo po ang uban, na nadato ra na sila sa ikanapulo. Pero ang gipakita sa Biblia, dili ang leader maoy gisaaran sa Dios. Timan-in ninyo mga kaigsunan, dili ang mga leader maoy gisaaran sa Dios sa panalangin, kundili ang mga naghatag ikanapulo. Kung imong lantawon ang prinsipyo sa Dios, gikan sa Old Testament to New Testament, bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Si Haring Solomon miingon nga, dunay mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, nag-anam silang kadato. Apan dunay mga tao nga nagpugong-pugong sa angay unta nilang ihatag, nag-anam silang kakabos. Buti ipasabot, gikan sa libro sa Old Testament to New Testament, ang prinsipyo sa Dios, ang iyang ibles katong naghatag. Kung maghatag ang tibuok Israelita or ang tibuok Israel, muhalad sila sa Dios, muhatag sila sa ilang ikanapulo, i-bless sila. Naunsa man po'y pamaagi sa Dios aron i-bless pod ang mga Levita sa dihang mudawat sila ikanapulo. Pag-abot diri sa bersikulo 22, ato ning ipadayon hangtod sa unahan, nibasa ko sa libro sa Numeros 18. Sukad karon ang katawhan sa Israel, dili na makaduol sa tuldas tagbuanan aron dili sila makasala og mga matay.
Apan ang mga Levita maoy mag-alagad sa tolda nga tagbuanan. Ug sila ang manubag sa ilang paglapas. Okay. Paglapas mahimo kining usa ka tulumanon nga dili mausab alang sa tanan ninyong kaliwatan. Ug wala sila'y kabilin gikan sa katawhan sa Israel. Versikulo 24. Kay ang ikanapulo nga gihalad sa Israelita ngadto sa Ginoo gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin busa giingon ko nga wala sila bahin sa pangapamanunod sa katawhan sa Israel. So diha giklaro mga kaigsunan dili naman narbaho ang mga Levita kay wala sila'y trabahong panulundon. Tungod kay ang tanang bahin sa ikanapulo gihatag sa Dios, mismo ang Dios maoy naghimog kasabutan. Butang nga wala kay ni masabti sa mga leader sa tanang mga simbahan. How about sa inyong simbahan? Kumustaha kuno ang inyong simbahan? Nagtuo kang ikanapulo? Susiha kung asa paingon ang imong ikanapulo. Kanang musunod bitaw ta mutuo ta ani, kanang dili atong gusto mo'y atong tumanon, kun dili ang kasabutan nga gibilin sa Dios mahitungod sa ikanapulo. Kay nahimugso kining ikanapulo mga kaigsunan para sa panalangin sa Dios nga iyang giandam. Hinumdumi ang panalangin sa Dios proseso. Doon na say kaugalingong pamaagi. Og ang pamaagi aron ang panalangin sa Dios masinatian sa tawo nga nagtuo kaniya mahitungod sa paghalad og sa ikanapulo. Pero sa kadaghang mga magwawali usab-usab ni siya. Wala kay ni siya basaha kining numeros, libro sa numeros. Basahon ang Malakyas pero wala basaha ang wala ipalutaw kining pulong kasabutan. Ang kasabutan diha sa Dios tali sa mga Levita mo'y pinaka-importante nga itong masabtan. Kay ang nahitabo man ko dito sa libro sa Malakyas, doon ay korupsyon. Ang korupsyon nahitabo, specific kayo nga nakasintro sa mga leader sa simbahan, sa mga pari o sa mga Levita. Ang ilang gihalad, mga pay, ang gihalad, mga kuan, korupsyon na. Nga naman, naghalad man sila, o mga, naghalad man sila, nga sila may tigdawat. Nga nung muhalad pa man sila, o mga halad, nga sila may tigdawat sa halad. Tungod kay dunay kasabutan ang Dios, tali nila. Unsa may kasabutan sa Dios, tali nila. Mahitungod sa panahon nga sila modawat. Versikulo 25, ang ikanapulo sa Ginoo, tan-awa. Numeros 18, versikulo 25. Ablihin yung Biblia mga kaigsunan. Ingon din ha nga og ang Ginoo miingon kang Moses, sultihi pagayod ang mga Levita. Iniguha ninyo gikan sa mga Israelita sa ikanapulo nga ihatag ko kaninyo, ingon nga inyong bahin. Mao ni kasabutan. Paghalad kamo ngadto sa Ginoo og ikanapulo gikan sa ikanapulo. So mo ni kasabutan. Dinhi nahitabo ang korupsyon sa libro sa Malakyas. Ingon dinhi nga sugo gyud sa Dios nga gipaabot ni ngadto kang Moses nga para sa mga leader sa simbahan. Ingon dito ang Dios nga ang mga Levita ba nga magdawat og ikanapulo sa mga Israelita, ang ilang nadawat nga ikanapulo kuhaan na nilang ikanapulo og kanang ilang ikanapulo ilan nang ihalad ngadto sa Dios. Karon kinsa may mudawat sa ilang ikanapulo nga ang Dios di man na mukaon. Ingon dinhi sa bersikulo 27, og ang inyong halad isipon nga samat sa trigo gikan sa giukanan og bino nga gikan sa pigsanan. Busa kinahanglan usab nga kamo maghalad ngadto sa Ginoo gikan sa tanang ikanapulo nga inyong madawat gikan sa katawhan sa Israel. Og ang inyong halad ngadto sa Ginoo ihatag ngadto kang Aaron nga pari.
maoy ihatag ingon nga halad gikan sa labing maayong nga inyong nadawat. So diha nahitabo ang korupsyon. Diha sa libro sa Malakias. Ang mga Levita, mga kaigsunan, mudawat silang ikanapulo gikan sa mga Israelita. Sa karniro, kamel, baka, magdawat silang ikanapulo. Like example, ang mga usa ka Israelita, doon na siya'y napulo ka baka, ang usa na, dawaton yun na sa sa Levita. Karon tigumo nas mga Levita ang tanang ikanapulo nga ilang nadawat gikan sa mga Israelita. Unya ang kasabutan sa Dios nga gipakita diha sa libro sa Numeros nga ang mga Levita mudawat silang ikanapulo, mukuha silang ikanapulo gikan sa pinakamaayong ikanapulo. Like example, ang Levita nakadawat sa kanding, nakadawat sa karnero, nakadawat sa baka, ingon nga ikanapulo sa mga Israelita. Karon ilan ang tan-awon? Ang gusto sa Ginoo, ang kasabutan dinhi, ingon dinhi nga sa bersikulo 28, ingon dinhi sa 27, sugdo na ko sa 27, Numeros 18:27. Og ang inyong halad isipon nga sama sa trigo gikan sa giukanan og bino nga gikan sa pigsanan. Busa kinahanglan usab nga kamo maghalad ngadto sa Ginoo gikan sa tanang ikanapulo nga inyong madawat gikan sa katawhan sa Israel. Og ang inyong halad ngadto sa Ginoo nga ihatag ngadto kang Aaron nga pare. Maoy ihatag ingon nga halad dias bersikulo 29. Maoy ihatag ingon nga halad nga gikan sa labing maayong nga inyong nadawat. So mo na'y kasabutan sa Dios sa mga Levita, sa mga pare, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Karon nagdawat sila kinapulo. Ang problema kay di man sila kabalong muhatag ikanapulo. Kung muhatag man sila ikanapulo, dili man nila kuhaon ang ilang ikanapulo sa pinakamaayong halad nga dadawat nila gikan sa mga Israelita. Maunay nakit-an sa Dios dito sa Malakias. Sa Malakias kapitulo 2 mga kaigsuonan, imong makit-an diha nga ang mga halad gitunglo tungod kay gihalaran nila ang Dios og mga buta, mga piang, dunay mga apan. So daa diha ang korupsyon. Ang korupsyon mga igsoon mao ni ang mga leader nagdawat og ikanapulo pero di sila kabalong muhatag og ikanapulo. Ikaduha nga korupsyon, ang mga Israelita wala na magtamod sa paghatag og ikanapulo. Ang resulta, kalisod. Ang resulta, kakabos. Ang resulta, bisag saog panarbaho, bisag saog paningkamot, pobre gyapon. Lisod gyapon, tinunglo gyapon. So ang mensahe sa Dios sa libro sa Malakias, alang sa mga lider ug alang sa mga gilideran. Og kining maong mensahe pag-abli ni sa panalangin sa Dios. Naarag yun na sa tao nga nagtuog Dios kung iyan ang buhaton og di. Alang nako sa dihang ako ning nasinatian, ako ning ipadayon. Sa una, grabing lisura. Wa pa ko maghatag ka na po. Grabing lisura gyud. Na ako'y trabaho pero dili ko giyahan. Walay giya kumbaga kung unsaon aron akong mapahimuslan ang income gikan sa akong pagpanarbaho. Kagi ko og trabaho nga dako kay sweldo. Dili lang kay usa ka sweldo, duha ka sweldo. Pero ako mismo nakasinati nga dako kog sweldo. Nindot akong trabaho pero wa ko gani napalit. Bisag bike. Matingala lang ko nga nung naamo ko sweldo pero mawagtang ra. Tinuod na. Nagdako man gyud ko nga nanarbaho.
ako yung makitaan nga, yes, nagdako ko nga magtotoo. Magwawali akong papa. Sa dihang nanarbaho ko, perting lisura. Maglisod ko og palit o gamit. Karsones, sapatos, lisod kay nako ng paliton. Muna nga, sige ko panimba. Na ako'y income pero di na ako mapaymuslan. Ang akong kusog, ang ako ang kinabuhi, nahimong slave sa trabaho. Na ako'y Ginoo pero naulipon ko sa trabaho. Trabaho nga dili na ako mapaymuslan. Wala ko'y income. Ang nahitabo, padayon kong nanimba o sa kahigayon ni ana, naigo nga akong kasing-kasing sa pulong ikanapulo. Akong isuyan. Sugod ato na matikdan ako nga daghan kay offer nga miabot sa akong kinabuhi. Gikan sa nanarbaho ko og amo nga perting bati ag kinaiya, gibalhin ko sa Ginoo og amo nga perting nindutag kinaiya. Unya gawas pa ni ana, sige kog hatag ikanapo atong panahon na. Dito na ako na matikdan nga daghan kay ni offer. John, pa-eskwelahon ti ka. From high school to college. Ya sa dihang nagtrabaho nako, giufiran na pug kog laing trabaho. John, wala ko'y dili na kaapas ang income sa ako ang bana paghatag na mog sweldo nimo. Pero ayaw kaguol, pamilya gyapon ka namo. Doon ako'y kaila nga dako kaayo siya og ikasweldo. Unya kalipay namo nga ikaw mo'y mo trabaho. Ila kong i-transfer. Gikan sa 5,000 ang ako ang bulan. Ila kong i-transfer sa 9,000 ang bulan. So pretend ako og distansya. Grabe daghan kaayo nga mga offer at mga igsuon kung makitaan ka sa Dios nga matinumanon sa iyang pamaagi. Unya hangtod karon mga kaigsuonan, bisan unsa ang mga kalisod, bisag unsa ang mga pagsulay, akong masaksihan kuyog sa akong pamilya ang pagpanalangin sa Dios, ang pagproteksyon sa Dios. Munang moingon ko mga kaigsuonan, klaro og tinaw kayo ang pamaagi sa Ginoo sa iyang kasabutan. Sa paghimo niya kanatong mauswagon, sa paghimo niya kanato nga madagayaon. Dili na mistil lalisan ang Biblia. Kay klaro kayo ang mensahe sa Dios kung basahon nato lamang ang kinatibuk ang mensahe sa Biblia. Ang problema lang, dunay mga magwawali, mubasa sa usa ka konteksto, ibangga sa laing konteksto. Munang naay mga magwawali o uban nga mga tao nga anti-tithings. Bawal nila ang tithes. Naapoy mga tao nga mga simbahan nga grabe ka nakawali og tithes pero wala pud matarong og gamit ang tithes. Diri sa atong programa mga kaigsuonan, bisan saon nimo glalis ang Biblia, dili nimo malalis. Kung para asa ang tithes, asa paingon ang tithes, ug unsaon paggamit ang ikanapulo. Bisag saon nato og lalis, ang Biblia kinahanglan gyud nga matuman. Sa dihang matuman ang pamaagi sa Dios nga nas Biblia, sigurado gyud kong i-bless ka. Maunay tinuod gyud nga mahitabo sa imuhang pagpanarbaho, sa imong pagnegosyo, sa imuhang pagdumala sa imong pinuyanan. I-bless ka. Ang saad sa Dios, ablihan niya ang taguanan sa panalangin sa Dios nga maong langit. Kay ang langit diha taguanan, mao ang taguanan sa panalangin sa Ginoo. Mao na sa gisulat diha sa libro sa Deuteronomio. Tan-awa ra gud ang libro sa Deuteronomio kung ato ra gyung tahuron og tumanon ang mga sugo sa Dios. Deuteronomio 28 versikulo
Versikulo 12. Gikan sa iyang taguanan bahandi nga mao ang langit. Paulanan sa Ginoo ang inyong yuta sa panahon sa ting-ulan ug panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Magpahulam kamo sa kanasuran apan kamo dili manghulam kanila. Ang kidiha sa bersikulo 1, tahuron og tumanon ra nato ang tanang sugo niya. Muna ang moingon ko sa imong pagtuo, ang imong gituman ang Dios, i-bless ka. Pero bisag saon nimo pakiglalis ko og panalangin, kung dili nimo tumanon ang pamaagi sa Dios, di ka niya i-bless. Pero hinumdumi ang Dios, Dios siya sa tanang chance. Dili hutdan ang Dios og chance. Padayon ang Dios nga nagdasig nimo. Ayaw kalimti ang iyang kasabutan. Ang tanang ikanapulo para nas nagatiman sa templo. Og muhatag pod silang ikanapulo para sa Ginoo sa mga taong naghago nila. Sama nako, pastor ko, naapoy na nagpastor nako. Kung ang akong ikanapulo alang sa pastor nga naghago nako. Magampo ta, oras na sa akong pagpanamilit. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, mga mensahe. Salamat o Dios nga imong gipakita ang hanay og klaro nga mga mensahe og imong gipaabot kanamo kung unsa kabililhon o kaimportante alang kanamo ang paghalad og ikanapulo. Salamat o Dios sa imuhang paghatag kanamo og mensahe nining tagna. Dalaygon ka nga Dios nga mong gialagaran. Dalaygon ka nga Dios nga mong gisimba. Dungog mga pagdaig alang lamang kanimo. Ug among itugyan na usab ang among kinabuhi. Diha kanimo nining adlaw. Dumalaha kami sa imong mga mensahe. Dasiga kami sa imong pamaagi. We declare blessing in Jesus name. Amen. Okay, amen. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud nga inyohang i-message sa akong account Gideon Candelario. Mo na akong account Gideon Candelario o kaha-text sa akong number 0932-638-4134. Importante, kung doon na mo'y nalibgan, doon na mo'y mga gustong matinawan pagyod, inyo nang ipangutana kay ang hisgutan sa Biblia, blessing. God bless. Good morning.